Guys, mga angkit luto. Kamang ko lalaba, pinamalas ko. Pariguan ko na takon dua, kakahuman la. Ang gutom na akso, makaon na. Kaya damo pa ak tatrabahoon. Manrarahig pa ak. So, Ma. kanak luto ka para may kusog ak. Ma. Gutom na ak. Naglabala kanina. Ay, nagkapila kanina. Kaya, kaan hindi luto? Kaan hindi luto? Karel nakaang luto si Kera, wala kumaon. Kera, kaon nga di nga niluto. Kanina kasi, pag mata ko, kaya damo trabaho, yan na. Nagtuon laak, nagkape. Naglaban na ako. Temprano kasi naglalaba kay para temprano kumaman sa akong kabataan. Dahil na akong guti ay nakaturong temprano. Agala ko pag maglaba ako. Diretso. Umudto na nga na. Ubiyaw na ako. Nakarag ko diretso ang laba kaya temprano na porot. Mangukaan, pahuway la kadali. Maglimpyo na ako. Okay. Ano na taga? Diba? Magalang way kumaon. Lumulod eh pagad manla. Abi ah. Nato. Diana, Mama. Jadi badon please. Badon, no badon. This is really badon. Bye-bye.